sa moto nga gilingi nako siya. Dayon ni smile siya sa kuha. Commitment usab. Medyo interesting yang story. But I don't care na siya. Sa kadaghan namong pwedeng magkita, dinhi pa yun sa birthday sa kong ate. A piece of shame and attraction akong na-feel. I don't know what happened to me this time, pero I feel something different inside. I can't explain kung kalagot ba ni or unsa. It hits me different tonight. I need a bottle of vodka, mga half case. Bitaw. Sa motong niadto ko sa corner, diin didto nakalingkod akong mga kauban sa work. After gipilaila ni ate iyang jowa bell sa monibing, ni pauli lang pud siya dayon kay gitawagan siya siyang nanay nga papauli una. Mangwa na ko'y kashiran sa kong gibate. Nilingkod na lang ko o gatabi-tabi lang mi sa akong kauban sa work. Dayon let's skip that vodka na lang. Kaya ang nasa mong table is Alhambra lang man o Tequila Rose ang naa. Sponsored by kauban sa work lang man po. Sa motong after pag-inom na ko, natim ko lingi diin tua dito silang ate. Naman sa kauban si ate, nga bali one table lang sila kauban sa uyab ni ate o ang mga barkada ni ate. Pero nakitaan ako sa Alexander nga naglantaw na ako. Tapad sa friends sa akong ate. Wala man pod ko'y na-feel nga any strange man noon while nagtanaw nila nga nagistorya sila. Dito na medyo galay na akong paminaw nga niagbay na ang friend ni ate kay Alex. I don't know why. Saba na kaayo silang table. Medyo gisapot o gamay. Giatik man ko pero bayot man hinoon. Pero nahinumduman ako ang giingon ni Alex nako nga dili siya gustog bigaon siyang balay. Mo nang diadto ko niya gidala sa hotel. Tungod siguro sa kong inom, dali kay ko gi-high blood. Di na siya ganahan og bigaon pero hilig og touchy. At ikon pa kayo. Nagyaw-yaw jud ko. Next ko kadali isa kong mga kauban og niadto sa CR. Medyo nagdugay ko kay nang hilamos ko para mawala gamay akong tipsy before ko nigawas. Plano na nako nga di na ko mainom nigbalik nako og paaboto na lang nga mouli ako mga barkada. Ug muli ko sa moang balay. Nigawas na ko sa CR habang gasudlay-sudlay sa kumpo. Naman po'y laing mga nag-CR nga mga parente resod na mo. Pero mga hubog na ata. Nang hugas ko sa akong kamot dihang naay nitingog sa kong kilid. Nga nangutana kung nahubog na ba daw ko. Murajog nalagpot akong kalag sa Pikas Planeta. Nawasan ko gamay sa akong pagkatipsy. Dali ragyod ko makulbaan kay hilig ko moinom og kape. Paglingi pa na ako, kusog kaayo nag-flutter akong dughan. I feel my hand shiver this time. It was him. Nagtindog, tapad na ako. Sa kadaghang tao dito, unsaon ako pagkabantay nga isa po day siya nga naa dito. Dayon nangutan na siya kung okay ra ba ko. Nitubagpod ko nga okay ra ko. Dayon nitalikod ko. Gusto na ko mobalos dayon ipamukha sa iya nga dili pagpamaligyag lawas akong trabaho. Sumoto nga nangayo kog sorry niya sa nahitabo last time atong sa bar. Nahubog radyod ko kaayo ato. Ug ako gi siyang giingnan nga wala nako gibaligya ako ang lawas. Dayon nitalikod na jud ko og nigawas na. Pero nadunggan ako siya nga mikatawa. Medyo nabastos ko. So para di mo dako akong tingog ug masud nako siya sa toilet bowl, ni diretso na lang jud ko sa table sa akong barkada. Igo na lang jud ko ni kaon og pulutan og wa na jud ko nilantaw sa corner diin tua sila sa mga barkada ni ate og sa iyahang uyab. Gabi na jud to og naka-decide na nga manguli ako mga kauban sa work kay nagpasundo lang man sad sila mga bana or uyab.
Dayon ni sunod na lang pud ko dayon og niuli na sa mong balay. Dayon natulog ko. Dayon milabay ang pila ka adlaw. Naniod to mi ato na tayo. Kauban akong ate kay gihatdan man mi og lunch ni Papa. Tinangga kay Manila og syempre duha lamang pud mi maong spoiled kayo mi. Sa motong istorya mi sa kong ate. Nangutana siya kung naba daw ko'y napilian sa mga kauban siyang uyab nga silayo. Ningon pud ko sa kong ate nga wala ko'y bet nila. Dayon naabot among chika ni Alexander. Ingon si ate nga gibulagan daw to si Alexander sa iyang uyab kay nasakpan daw siya nga naay gidala nga babae sa hotel. Mao daw nay ingon ni Leo sa iya. Nikatawa na lang ko kay wala ko kasabot sa kong gibate. Walay laing mo gawas sa kong utok. Wala ni cooperate akong ba para mo response ni ate. Nakainom ko og tubig sa akong nadungog. Unsa daw, mura jud kog natuk-an sa akong laway atong tungura. Ako ba ang reason nga nung nagbulag sila? Naiside sa akong utok nga gaingon nga lain to nga babae. Pero naasay-side sa akong utok nga basin ako jud to. Naghilom na lang jud ko samtang naminaw ni ate ug wa na nasod tanan sa akong utok iyahang mga gipangsulti. Nisulod ko sa kwarto o gidayal ang number ni Ping para i-share na ko sa iyaha akong nahibalan. Mura kog na konsensya gamay. Ako ra ba jud ang hinungdan nganong nadala ko ni Alex sa usa ka hotel. Nakaahat kog adto sa simbahan o giampo na ako sa tanang mga santos nga di lang unta ako ang nakita sa uyab ni Alex nga kauban sa usa ka hotel. Nahadlo kay ko. Daghang what if sa akong utok. What if ang kauban ni Alex dito sa bar ang musugid nga ako ang kuyog ni Alex sa hotel datay? If ever ako man. Kaulaw lumang yun og mahibal-an ni ate akong magipangbuhat nga kuyog si Bing. Giampo jud na ako nga unta di na ko mailahan sa mga kuyog ni Alex dito sa bar. If ever nga magkasugat amo ang mga landas. Dayon mga 2 months sad ang niagi nga wala nagsugat amo ang landas ni Alex. Nagpasalamat jud ko nga nadungog ni Lord ako ang mga pagampo. Nabisi na sad ko kay sunod-sunod ang project nga gina-release ug wala na kay may time nga magkita ni Bing kay busy sad siya sa iyang trabaho. Nako sa kong kwarto ato nga time ug naay nitawag nako nga unknown number. Ang ako ang kauban di ay. Hingon siya nga naa daw may bag-o nga project. House renovation daw. Og kani nga time, ang tag-iya kay tuwa sa gawas. Sumoto nga gisugdan dayon namo ang pag-renovate. From time to time, gina-update namo ang client. Then one time, ningon ang client namo nga paanhion daw niya ang iyahang kuya. Sumoto nga nakurat na lang jud kaayo ko. Kay naay ni hunong nga sakyanan sa gawas. Paggawas sa lalaki, siya jud. It was him again. Yes, si Alexander nga malditong mayabang. Nibalik na sad akong na-feel nga mixed emotions nga nilingi siya sa ko ang nahimutangan og niduol. Nagpanulon yun ko sa kong laway. Gawas nga lami siya. Lami sad kaayong mahimong invisible. Nganong mahilig man kaayo ang tadhana nga ipagtagpo miani niya. Sumoto nga na good morning siya ug na good morning pud ko. Nangutana ko niya kung siya ba ang brother sa mong client. Nitubag pud siya nga so ikaw di ay ang contractor dire. Kaligi kay gitubag pud niyag pangutana ang ako ang pangutana. Magpaila-ila unta ko siya pero giputol ko niya. Kay ingon siya nga nakaila na daw siya nako ug dili na kinahanglan nga magpaila-ila na sad og balik. Feeling nako kay maldituhon gyud siya. Kanang walay batasan ba. As in, naglagot gyud ko.
Sumoto nga while naa si Alex dito sa balay nga amo ang gi-renovate, ang ako ang kauban ang iyahang perming kaistorya. Galikay jud ko niya. Nagsumangil pa kog tawag ni Bing para makalikay ko og istorya ni Alex. Pero gipaabot yun niya nga mahuman ko og tawag. Dayon nakig-istorya siya sa kuha. Gusto niya nga mangayog numbers sa kuha. Pero wala yun na ko hatagi. Pero pagkagabi na ay nanawag na ako nga number lang. Sa ako pa yun nga personal number ang gitawagan. Ako na lang gitubag kay basig importante. Wala man pud ko ginatawagan sa kong personal number kung dili importante kayo. Sa moto pagtubag nako nangutan nako kung kinsa siya. Nitubag ra pod siya nga, "Good evening, Miss Engineer." Nisiga na pod akong mata o gadram akong kasingkas. Kay bisag wala siya gapila-ila. Nahibaw-an na nako daan iyahang tingog pa lang. Si Alexander Juto. Nagpa-as if pud ko nga wala ko kaila siya. Sunungutan nako kung kinsa siya. Nitubag pud siya nga gi-introduce na daw niya iyahang kaugalingon. Ikaduha na. Tinungutan ako niya kung siya gikag number nako. Ningon si Alex nga dili na daw to importante. Naa daw siya'y kinahanglan nga isulti sa kuha. Mo nang gusto siya makikita sa kuha. Ako siyang giingnan nga pwede na niyang isulti sa kuha mintras gatawagay pa mi. Diningon si Alex nga naa daw siya iuli sa kuha. Mo nang kinahanglan daw may magkita pagkaugma sa gabi. 9:00 daw. Ako siyang giingnan nga please stop na. Enough na akong explanation, sir. Tubag si Alex nga okay, ihatod na lang ni nako sa inyo ha. Unsa man. Motong nahilom ko. Unsa may ikaingon ni ate kung muanhi siya sa balay. Unsa may ikaingon nilang mama. Wala sila kaila ni Alex. Unyag mo kalit lang tog abot dari sa mua. It's a big no jud para nako. Nitubag siya nga okay. Silence means yes. Pero niingon ko nga muanha ra ko. Ayaw anhe dere sa mua. Niingon pa si Alex nga good. Please be on time ha. Dili ko ganahan og late comers. Pagka-demanding na lang siya. Sumoto nga niadto ko sa restaurant nga giingon ni Alex. Pag-abot na ko dito, nakitaan dayon nako si Alex. Nangutan ako niya kung unsay gusto niya. Kung unsay gusto niyang iuli o kung unsay gusto niyang iingon sa kuha. Pero niingon si Alex nga, relax lang. Lingkod sa. Mura man ka gilagas. Paglingkod nako, mangutana unta ko niya kung unsay iyahang iuli sa kuha. Pero niingon siya nga mangaon sa dome kay gigutom siya. Pero ako siyang giingnan nga dili na nako na problema, sir. Mianhi ko dere kay gusto ko makabalo kung unsay iuli nimo sa kuha. Pero wala ko niya tagda. Naglibot-libot na yun akong kalagot sa kong utok. Then gitawag niya ang waitress para mag-order na siya. Nangutana pa siya kung unsay gusto na kong kaunon. Pero nitubag ko nga busog ko. Imbis lami kayo ang mga pagkaon sa menu, wako ganahi nga mo-order. Ipasagdan ako siya nga siyaray mo kaon. Nangutana pa siya sa kuha nga sure ba daw ko nga busog ko. Ako siyang gitubag nga sulti dayon si Montoyo. Napakoy adtoon nga importante. Napakoy mga trabaho. Pero nitubag si Alex nga bayaran ti ka. Pila man ang kinahanglan para mo spend kag time kauban ko. Mayabang jud kayo siya. Pero ako siyang giingnan nga let's be professional, sir.
sultiden ko si Montoyo. Dayon na gikuha nga gift bag si Alex. Dayon gihatag niya sa kuha. Niingon pa siya nga barihan daw na ako. Pag-abari dyan ako kay nisiga na sad akong mata. Nakita na ako ang Andes sa sulod. Bisan pagdili na ko simhuton, feel na ko nga ako atyut to. Ulawa lagi. Nganong naa maniniya. Then utan ako niya kung anong gihatag to niya sa kuha. Ningon si Alex nga ako daw to. Ako pa siyang gipangutana kung unsa siya ka-sure kung ako pa ni. Then ningon si Alex nga nabilin daw to nako didto sa CR sa hotel. Ako siyang giingnan nga base na sayo pra siya kay dili jud ni ako Dayon ni dool si Alex na ako og ni honghong siya sa kuha. Kinahanglan pa ba na akong ipahinomdom si Moha nganong naabot na sa CR imuhang Andes. Namarog jud akong balahibo. Wala na lang ko nitingog. Ako na lang gikuha ang gift bag o gibutang na lang sa kong kilid. Ningon pa siya nga by the way, nice black lace Andes. Dahil nikatawa siya og niinom og juice. Namula kog ayo siyang giingon. Sala jud ni sa ilim nun. Di na jud ko mousab og hubog-hubog. Bahala na. Wala na lang ko ni ime kay basin mas modako pa ang kaulaw nga ma-feel na ko. Pero sure pud ko nga ako agito nga Andes. Na ako'y extra permi sulod sa kong bag bisan asa ko mo ato. Init sad biya labi nag mag-survey. Unya the whole time kay babad sa init. Then kalit lang na meeting. Dapat ready ko. Pero na, ako ang extra nga Andes is for my work only. Dili para niya. Nganong wa man jud ko kay hinumdom nga nag-ilis kog Andes. Well, wa man sad gani ko kahinomdom sa akong mga gipang buhat that time. Dinikalit lang tingog si Alex nga. Mangayo daw siya sorry sa kuha kung unsay nahitabo last time. Di daw niya intensyon nga pasakitan ko or insultuhon ko. Nitubag na lang pud ko nga okay ra ug nangayo pud ko sorry niya. O siyang giinagbalik nga hinubog ra jud tong ako. Diniingon pa si Alex nga next time daw, dili daw ko moinom kung dili kaya sa kong lawas. Unsa na lang daw kung lain ako ang nakuyo. Dayon ni concern siya kalit, nga murag ni kalit og tuyok ang bulan. Og niingon pa siya nga dili daw siya bayad. Kaluparon jud ko sa kaulaw og ginahini niyag pahinomdom sa kuha ako ang mga gipangbuhat. Then ako siyang giingnan nga sorry kayo sir. I didn't mean to say that jud sir. Hubog jud ko ato. Sorry kay sir. Then ingon siya nga formal ra kayo ta. Just Alex na lang miss. Ug kalit ra kaayo na usab ang temperature sa palibot. Bura ganina lang kay gaaway-away miya. Yes, kalit ra jud kayo. Pero mas nakalitan ko nganong nikalit lang ko ka-comfortable niya. Ug ako siyang giingnan. Ngayon akong ate, nga ga-break daw mo si mohang uyab. Tungod kay naa siya'y nakita nga naa kay kuyog sa hotel. Hintubag siya nga, yes. Ang iyang best friend kay nakitaan ko nga giagak ti ka padulong sa elevator. Sumoto nga akong giingnan si Alex nga akong istoryahon ng iyang uyab para ma-explain na ko kung unsay nahitabo ato nga time. Pero niingon si Alex nga no need to explain na. Okay na daw siya nga nakabalo daw siya sa reason. Ako siyang giingnan nga sorry kayo Unta di ni mabot kay ate nga ako ang reason nga nung naing ato mo. Kulang na lang jud nga muluhod ko nga nagpakaluoy niya.
Di man istrikto akong ate ug parents, pero ang chismis kay mahadlo ko. Nitubag si Alex nga, of course, pero na ay usa ka condition. I can promise you about ana. Gusto na ko nga makauban ka sa reunion namo sa alumni. With that, makabayad na ka og di jud maabot si mong ate ang about ani. Nakinong gahat og tubig siyahang kondisyon. Bisan asa na lang naabot among istorya og nagka-istorya pod may about sa renovation. He's a type of a man nga arrogant but nasa ay siya ay good side. Depende sa kondisyon sa iyang panguto. So mo to nga gihatod na ko niya paulit. Ningon ko niya nga thanks sa librean. Nitubag po siya. So next time na sad, I'll text you later. Inig-abot na ako. Good night. Ni-smile na ko og pagawas na ko siyang sakyanan. Og niingon siya nga, imuhang Andes, ayaw na kalimte. Dahil ni katawa siya. Naapod siya jolly side ay. Abi na ko stricto jud siya all the time. I feel so comfortable naman oy. Murag dali ra kay ko gihimuan og nindot nga story niyan. Siguro na-notice na niya nga hapit ako molapas sa kalendaryo. Mong gipaspasan na niya. Sa tao pa jud nga malituhon, pero gwapo. Thank you Lord for this blessing. Mao'y paglarga ni Alex, masay pag-abot ni ate. Mayo na lang wala sila gaabot. Nang hilamos ko para sad ma-relax akong noo. Dayon, ni-ring ako ang phone. Si Alexander. Nag-text siya nga good night daw. Ug naa na siya sila. Wala na lang ako nag-reply pero I found myself nga nag-smile na po. Hambot nga no. Gisamok-samok dyan ako si Bing o gistoryahan ako siya sa among panagkita ni Alex. Ang bruha kay kalas kay emoji. Through chat lang mi kay past midnight naman to. Madistorbo silang mama sa pikas kwarto. Sumoto nga consistent na among text and call ni Alex this time. He keeps on reminding me nga mukaon jud ko. Mga 2 weeks pa pud biya sukad na tarong among buot pa. Pero yung ani naman akong na-feel nga comfortable na kay ko niya. Usahay mo kalitan siya abot sa renovating area. Magdala og pagkaon kay sugo daw siyang sister. Din mabalik lang po dayon siyang work. Plain friend lang jud mi ato. Pero gihatagan ako og meaning tanang care niya. Dili na ko teenager, pero naka-feel gihapon ko butterfly sa akong stomach. Every time nga mag-text or magtawag kay me. Ug hantod sa niabot ang time sa ilahang reunion. Gisundo ko niya pagkagabi ana. Ang akong suot kay dress nga match sa ilahang theme sa ilahang reunion. Black and white. Pagawas niya sa sakyanan, kagwapo gyud niya ay. Bag-ong tupi. I can't keep my eyes looking at him. Mura bagi magnet. Maayo na lang dim ang light, maong dili kayo halata. Pag-abot na mo sa usa ka resort, isugat din may o good evening sa mga invited sa dito. Dayon gi-introduce ko ni Alex, nga friend ko niya. Pero gikansyawan noon nila si Alex, kay imposible daw. Pero tinuod man nga friend rami. Then excuse si Alex kay kaihion daw siya. While taking pictures sa palibot, nainidol na ko nga babae. Slim, gwapa, ug taas. I think taga Dalungan lang ko kung sukdon. Then nag-hi mi sa usag-usa ug nagpaila siya nga siya daw si Shane ug ex nga girlfriend ni Alex. Dagan kay siyang pangutana sa kuha o gito ba garapod na ako. Pila ka oras sa nilabay na mauli na pod me. Gihatod ko niya sa mua. Nalipay man sad ko og nag-enjoy ko ato nga time. Diningon si Alex nga next time na sad Miss Engineer. Ako siyang giingnan kung naa ko yung vacant na time. Diningon siya nga di ba hapit naman mahuman ang renovation sa kitchen ni ate?
Nitubag ko nga siguro mga 2 weeks na lang kay finishing naman lang ang kulang ato. Nga naman. Then ingon si Alex nga nada siya'y plano nga ipausab ang iyahang guest room kay medyo gamay ra daw. Gusto niya nga ako ang engineer. Ako siyang giingnan, mag-set tag schedule anaan. Pero dapat na anay bayad ha. Humanabi ako bayad sa kung utang nimo. Then ikatawa ko. Diningon si Alex nga of course, kanus ama nimo doon. Ako siyang giingnan nga i-text lang na ako akong email sa imuha og isend lang ang picture para malantaw na ako. Pero ningon si Alex nga wala na siya time para mag-picture kay busy daw siya. Gusto niya nga personal daw na ako ang atuon. Ni okay rapod ko pero wala ko misaad kung kanusa kay daghan pa kong kinahanglan nga buhaton. Pero ingon man pod si Alex nga willing to wait daw siya. Sa moto na good night ko niya og nigawas na ko sa iyahang sakyanan. Pagsud na ko sa balay, nakita na ko kong ate nga gangisi-ngisi. Nangutan ako og naunsa siya. Ingon si ate, ikaw ha, may tinatago jud ka na ako ha. Others kayo, dili mag-share. Nikatawan na lang ko niadto ko sa kitchen og ninom og tubig. Dayon nagistorya mi ni ate. Gisugid ako sa iyahan tanan, pero katong first encounter namo ni Alex, wala gyud nako gi-share ni ate. Sa matong everyday and night namon text and call ni Alex. Friend na sad mi sa Facebook, mo nang naana po'y video calls nga nahitabo. Dili na ko ma-deny nga I am slowly falling for him. Nga wa na ko nabantayan. It's just different na wa mas siya nagpakita og motibo nga same na feel since casual lang ang amo ang panag-istorya. Og hantod sa nahumana ang project namo. Nakikistorya kong Alex about sa iyahang plano nga iyahang giingon ako. Pero ingon siya kinahanglan daw na akong i-check sa daan. So moto nga ni okay lang pud ko. Dili man pud ata ako niya i-salvage kay igo raman ko mo check siyang guest room. Pwede na yun magminyo si Alex kay naa naman siya kaugalingon niya nga balay. Napoy stable na work. Sa matong ikuha ko niya sa balay og nag-travel me padulong siyahang balay. Natingala ko nga nung same way ra among giagian kung asa ang location sa house yang ate. Siguro silingan sila no. Dito na ako nakapangutana siya nga nung tungod mi sa balay siyang ate ni Honong. Hulingan si Alex nga iyaha daw tong balay. Ako siyang giingnan nga abi na kog siya tong ate. Pero ningon si Alex nga iyaha daw to. Dili daw siya satisfied sa kadak-on siyang kusina. Maong gipa-renovate daw niya. Ingon siya nga iyaha lang ate iyahang gipapangita og engineer kay busy daw siya. Ug di man sa daw kuno kamahayan ang gikuha nga engineer siyang ate. Kay satisfied daw kayo siya. Sa moto nga nangutan ako niya kung sa sugod pa lang ba kabalo na siya na ako ang engineer. Ingon si Alex nga nakabalo lang po daw kuno siya katong pag-adto na niya sa balay. Sa moto nga ni diretso na mi siyang guest room. Okay lang man ang gidakon og match resad sa kitchen. Gi-check bi anako ni daan og ma-match ba siyang kitchen ng whole area sa balay. Nakunahon na ako nga kung gusto jud ka siya ipa-check ang guest room o gusto lang siya makakita na ako. Feeler kay ko. So kay wala man ko'y nakita nga changes, nag-istorya na lang mi. Nagpa-deliver mi og pagkaon dahil nigawa siya kadyot kinipalit og mga ilimnon. Mga ilimnon nga dili ra kayo hard iyahang gipalit. Pampahilis lang daw sa mong gikaon. I don't know why kung anong nakiinom siya. Nangita yun siguro siya og paraan para mapakita ako ang wildness. Pero ambot lang jud ba kung anong na-share nako siya ang about namo ni Vlad. Ug unsay reason nga nung nagbulag mi. Sa moto nga ni katawa si Alex ug niingon nga now I know kung anong gitawag ko nimo bayot that time. Ang pampahilis nga amo ang giinom, nakakos sa kuha og ka-tipsy, apil na pud niya.
We started to talk about dirty topics na. Nagkadugay na mo nga istoryahanay na kinahinay na siya dool na ako. Dali ra kay nanginit ako ang kalawasan. Samot na siyahang mga tinanawan o tinutukan sa ko. Dayon, gikalit lang ko niya o kiss. Kiss nga sinulaay dyan. Saksi hang sofa sa kawal sa ihang kamot nga bisan asa na lang ni kunit. Hangtod sa ginay-hinay na niyag sulod ang iyang kamot sa kuang sanina. O dito ni hunong sa kundugan. Dayon nag-continue ra siya sa pag-kiss na ko. Og nakamoon jud ko. Pero padayon lang gyapon siya sa pag-kiss na ko. Wala ko kabalo nga inani di ay ka-exciting. Ngani kalamin. Mawala na day si manguna-huna ang hantungan sa tanan. Pero ni undang siya. Pero wala niya gikuha iyang kamot. Nga gadula-dula sa kundukan. Ug ningon siya nga, what if i-prove na ko nimo nga dili ko bayan? Okay ra nimo? Ug tungod sa iyang pangutana, mas nanginit ug maayo. Wala na ko kabalo kung ano, pero niingon ra ko nga go. Dayon gihubo na niya iyang sanina. O gihubuan na pud ko niya. Iyahang gikisan ako ang forehead. Paubos sa akong nose, then sa akong lips. Ug hantod, sa nipaubos pa. Ug na-feel na lang nako nga iyahang gidulaan ang akong dughan gamit iyahan dila. Mura kong mabuang nganto. Dili na ako ma-explain ang ako ang na-feel. Hinahinay nga nabot iyahang kamot. Og dito ni samot nga mura gigukod na ko sa ko ang ginawa. Iyang gidulaan ang ako gamit siyang fingers. Ug saba na kay ko adto nga time. Grabe na akong ug hantod sa iyang gisulod ang iyang middle finger sa kuha. Nihunong siya og nangutana kung kompleto pa ba daw ang ako ang V-card. Maingon ako o. Then nangutana siya sa kuha kung muundang ba mi. Pero ako siyang giinan nga magpadayon ra. Giganahan kay ko sa kong na-feel o bahala na si Batman. Nag-enjoy jud ko sa feeling nga iyahang gipa-feel sa ko. Wala jud ko gamahan. Iyahang gisulod ang iyaha sa ko. Hinay-hinay. Sakit day no? Pero nagkadugay, nagkalami man po. Bawi-bawi na ang mga kasakit. Kaya sa wakas, nabisbisan na jud ang disyerto for almost how many years. Dugay-dugay pud minahuman. Kung kakapoy sangko sa langit jud. Nagpahuway ko sa iyahang mga bukod. Dali ra pod kay siya nakatulog ug ako gabuka lang gihapon ang mata. Sa katipsi lang ba kaha gihapon eh. Friend lang mi. Dili na ko siya boyfriend. Pero naanay na hitabo na mo. What if maboros ko? Unsa man. Papa as a friend nandiyan siya. Dayon nakamata siya. Og nakamatapod ko. Nga naa gihapon siyahang mga bukton. Dayon nikalit lag ingon si Alex. Og sorry.
Ako siyang giingnan. Parehas lang ta nga nadala sa tentasyon. You're not sorry, oy. Noon sa man ka. Pero nitubag si Alex nga. Boros si Shane. Nikalit akong bangon sa akong nadungog. O wow kabalo nga nung nasakitan kay ko. Siguro kay after sa mong gihimo. Naaday siya'y confession nga isulte. Ningon si Alex nga niingon daw si Shane nga siya daw ang amahan. Grabe nga lami na kayo ihilak ato nga time. Yes, tinuod. Nga na-fall na ko niya. Pero sa lahi, hingani dahil may tabo. Ako siyang gingnan, nga huy, okay ra ko man. At tua si Shane. Magkapamilya na kaal. Lami na kayo ipagawas ang tanan akong luha. Pero I fixed myself. Huwag nag-ilis ko. Di na ako kaya akong na-feel. Sala, jud ni sa ilim nun. Nga nung naabot na sa dmig ingon. Nangutana pa si Alex kung okay ra ba ko. Ako siyang giingnan nga don't worry about me. Oy. Safe man pud ko karon. Siguro nakasabot lang dayon siya what I mean about safe. Ako kay wa kasabot sa kuno feel. Then ako siyang giingnan nga ihatod nako og kalimtan na lang namo kung unsay nahitabo sa moa karon. Dayon nag-ilis na siya. Ug iya akong gihatod sa moa. Wala mi tingugay duha, hantod na abot mi at bang sa mga balay. Nigawas ko siya sa kanan ug nag-goodbye ko niya. Pero ni-smile lang siya. Lamian na kayo imaoy atoy. Ang grabing sakita. Murag masakit pa man ni atong nahibalan nako nga bayot si Vlado. One of the most hurtful thing to remember dyan. Sakit kayo.